Hi, hello mga ka-listeners, mga ka-followers, maayong buntag no? Maayong adlaw kanatong tanan, kumusta? Adlaw dahil karong Martes no? It's sa 28 sa buwan sa Hulyo. Tuig 2026 o karon no, dili pa di ako ni basahon ning naipipilangan nag-comment no, si Anne Flor. Next episode please, idol. Hangtod sa last episode please. Okay, mo na nino ang last episode no. Anel Flor, salamat kayo idol sa pagpaminaw no, og kang Hasido. Sana may upload na po dayon. Okay, salamat kayo no. Hasido, salamat kayo sa pagpaminaw no. Og kang Anne Flor gyapon no. Hi idol, salamat sa makalingaw nga drama nga imong gi-download. Nawa ang kakapoy sa pagtrabaho. Okay, salamat kayo no, idol Annie Flor no, salamat kayo sa pagpaminaw. O kang Hasido gyapon no, ay salamat gyud kayo, unta may sunod dayon nga upload. Okay, salamat kayo no. O kang Aris, finally idol, salamat kayo no admin. Okay, way sa pa yan no, Aris, salamat kayo sa pagpaminaw no. Ug sa tanan no nga nagsubaybay aning dramahan no, salamat kayo. Ug karon sa katapusang sumpay ning sugilanon nga sinuwat ni Baby Parida Salgado, kinsay mosakripisyo. Ayaw ka bala ka, Bebs. Mientras tanto nga, gubot pa mi muna-una. Tumanon ko ang imong gusto. Magpaabot ko. Unsa imong desisyon. Una-unaon kong maayong gitambag ni Father. Naluoy ko nimo, Bebs. Ako may nakaingon nga nung nagubot ang inyong pamilya. Wa kay sa, Bebs. Walang di ko'y kaisog pagtugan ninyo sa tinuod. Dili ko gusto nga ako may makaingon nga magubot ang inyong pamilya. Wa lagi kay sa. Nakasabot ko nga nang wa ko ni motog ani. Dili ka gusto nga masilag ko sa akong amahan. Tungod sa iyang pagbabag sa atong duha ka gugma. Pero nahitabo gid ang gilikayan mong mahitabo, dili pa. Ako ug si mama mo ay nakasaksi sa kahuyang sa akong amahan. Dili ka mo sabot sa kahimtang sa imong papa, Bebs. Ambot lang. May mo ba, Bebs, nga mopahuway una ko? Sige. Pahuwayo na, Bebs. Pero wa makailisan. Manawag lang unya ko nimo. Musod na ko ha. Muato na ko sa kong kwarto. Mingaon ko nimo, Bebs. Ayaw ibuwag ang imong cellphone, ha? Ayaw una panawag. Wata lang akong tawag. Mahimo ba, Bebs? Asa ko man pangita ang akong anak? Jason, nganong dito ang patabang sa mga polis? Mga ayo tagtabang sa mga pulis? Nawa ang imong anak. Unsa may ako ipangatarungan sa mga pulis kung mangutan na sila nga numilayas ang akong anak? Ako sa natug-anan nga nahiubos na ako ang akong anak tungod kay bayot ko? O sabi na imong irason. Ako mo'y sadaan nga milayas ang akong anak. Ako mo'y angay tungluhon. Tungod ba ka sa papili sa annulment? Kung nagka-trigger Carmina, aron malayas. Nasakpan ko sa kong asawa nga nakig-uban og batanong lalaki sa kwarto sa maong motel. Ikaw pa ka sa dapit ni Paula. Dili mo kabuhaton ang iyang gibuhat? Dili ka kamuulbos ka suko? Ningigay na, Jason. Dili na kilala mo basulay pa. Milaban ka nako tungod kay mila kag utang kabubuton. Dili ko ang labanan, Ben. Ang angay nako mao ang daghang tudlo nga motulisok nako tungod sa akong kahugaw. Jason, kalma lang. Ihunong ning auto. Ano man? Ihunong lang. Ato kang pitaos, Carmina. Adto na to sa Franklin.
Si Franklin sab. Mahimo may kasayuran siya kung hain karon nga akong anak. Huwag gani siguro kung tuwaron sa ilang akong anak. Usa. Sige na, Ben. At tuon na to ang bahay nila ni Franklin. Day, huwag yun manawag si Day Carmina. Huwag yun nang. Dili sa mo tubag kung taukon. Maulagi, uy. Ganihara sa kung tinawag niya. Pero huwag yun mo tubag. Ay, walang yun untay daw tang nahitabo sa akong alaga, uy. Asa masakasya paingon nang. Ngawa man may mga parente din Wa mo'y paryente sa probinsya, Day. Uwa say natultulan sa among mga parente nga to asay nayagan ming lanilya nang. Nabuang sa si Franklin. Di sad mo tubag kung tawagon. Tingalig nahutan og baterya ang cellphone ni Franklin nang. Nangita mo sa kasyang Carmina. Mo'y ang pong. Ah, Day, dili lang ta magpatabang og pulis. Wa kagihapoy malauman ang. Kay mao may balaod sa mga pulis. Nga mulabay una ang 24 oras una nila pangitaa ang gireport nimong nawa. Unsa? Sir Jason, wa man din si Franklin. Naibaw ka ba, ma'am, sa naitabo sa mong anak? Gituganan ko ni Franklin. Og tuwa gani, milakaw si Franklin aron pangitaon sa Carmina. Wa din si Franklin. Wa lagi. Nabalaka bitaw ko unsa ni resulta sa iyang lakaw. Uwa ba siya manawag? Oh, Jason. Nila si Franklin. Ganun niyaman mo. Nagtuo mo nga, ni ako taguing akong bebs. Franklin, kalma lang. Kalma lang. Gikan pa sa lakaw ang akong anak. Nangita sab na siya ni Carmina. Pero kung mao inyong duda nga niya si Carmina, mahimong pasudlon ta mo sa among bay. Ganong imo mo sila pasudlon, ma? Nahadlok kanila? Hawa ko mahadlok, son. Unsa may akong kahadlokan nga, wa masabgit ni si Carmina. Franklin, ni ako aron mga hipasaylo sa kahasol nga akong namugna. Nahibaw mo nga mo'y pangandoy sa inyong anak nga dili siya mamahimong produkto sa broken marriage. Pero, ikaw mo'y nagpatay sa mauna yung pangandoy. Franklin, kung ugaling magkasulti mo ni Carmina, sultihi siya nga andang kong musakripisyo. Alang og tungod sa mauniyang pangandoy. Uway na! Dili pa. Nakasiguro ko nga manawagin siya nimo. Maluoy ka. Sultihi siya nga ako'y musakripisyo aron matuman ang iyang pangandoy. Mahal ko ang akong anak. Mahal kaayo. Ug andam ko mupatay sa kong kalipay, pubalik lang siya namo ni mama niya. Sultihin niya na si Carmina, Franklin. Son, imo bang nakitaan si Carmina? Hain siya. Mupahuayan ako, ma. Tubag kaunang akong pangutana. Habi ni mo, nagmahay baya ako. Nagbasol ko. Unsa may imong gimahayan, ma? Nagibalibaran ko ang imong hangyo. Nga kun mulayas magyud gani siya sa ila, anhi mo siya dadaatin hiya. Misamot ang akong gugma sa akong bebs, ma. Dako di siya pagsalig na ko. Nahigugma gyud siya nako. Sabta ko sa akong pagbalibad, Franklin. Hang ako lang dili ko gusto nga dunay makatulisok na mo ni Papa nimo. Nga nang hilabot mi sa kinabuhi sa uban. Tanawa. Yan higit ka ni ang amahan ni Carmina.
Nagduda gyud sila nga gipahimusla nato ang kakubot ron sa ilang pamilya. Sa ilang kalipay, ma. Mo'y nag-antos ang akong babes. Naluoy ko sa akong babes, ma. Hain man ron siya. Musod ako sa akong kwarto, ma. Dako ang akong duda nga nahibaw siya hain ron si Carmina. Dili lang siya musulti. Pero pasaylo ang langit ko, Franklin, sa akong pagbalibad. Wa patay katuod aron manghilabot sa ilang problema. Magpatabang magkapagpangita na Carmina. Ngayon kong gatod. Mapaulian ako sa bahay. Di mo pitaos Carmina? Magkuha ko picture ni Carmina. Ako ning pakopyahan og daghan aron ihatag nako sa mga presinto sa kapulisan. Gamoy akong hangyoon sa pagpangita sa akong anak. Mahal kong akong anak, Ben. Ubalan talaga, Jason. Di ba yung pasagdan ti ka? Nga yun na lang imong kahimtang. Salamat na lang, Ben. Ako'y nagkasabo sa pangakuhan ko ang pagpangita sa akong anak. Doon na ta sa inyo. Jason, gusto ba akong mutabang, ha? Naibaw ko. Salamat kay Ben. Tinuod ka gid nga amigo. Kumusta naman ka ang akong anak? Nakakaon na ba ka siya? Day, ikaw sad, wa mo kaon. Dili ko mahimutang nang. Murag ni apas ako nga nauna ang pangutana sa akong anak kun kinsay mo sakripisyo. Aron matuman ang iyang pangantoy. Nganong wa ko man dayon siya masultihi nga andam ko mo sakripisyo. Day, miabot na si Dong Jason. Tingaling kauban na niya si Day Carmina. Wa ko gyud makita ang atong anak. Kinuo ko. Mibalik ko din hiya aron magkuha og picture ni Carmina. Ako ni pakopyahan og daghan o ipanghatag sa mga presinto sa kapulisan. Nagmahay ko. Wa kay sa nahitabo gang. Hangtod karon. Pagahidunggan ko pa ang sudya sa atong anak. Kinsay mo sakripisyo aron matuman ang iyang pangandoy. Aron dili siya mamahimo produkto sa usa ka broken marriage. Ingon usab niya nang akong gibati kang samtang gikauban ako si Ben. Kinahanglan dunay mo sakripisyo natong duha. Aron dili magmahay nato ang ato anak. Ako mo mo sakripisyo. Aron ikapamatuod ko sa atong anak unsa ko siya kamahal. Ako mao'y masakripisyo, gang. Aron mahibalik ka na to ang atong anak. Nagpadaog ko sa tawahanon kong pagbati. Hinungdan nga, gawa ko madawat ang imong paghangyo og laing higayon. Ang second chance. Ganun pirmi mangyud, wahi ang pagbasol. Aron maleksyon ta. Ug hugto na nato ang atong kaugalingon nga dili na ibalik ang sayop nga atong nahimo. Akong gisiyon ang annulment paper. Ug kung makita na to pagbalik si Carmina, ato siyang saaran nga andam tang mo sakripisyo alang sa iyang kalipay. Imo na kong ipasaylo kang. Ikaw paghihapon ang kipitik sa akong kasing-kasing, Kang. Salamat. Salamat. Huwag ipanumpa ko. Kontrolahon ko lang akong kahuyang. Hinaot nga matuman na, Kang. Kita mo ay mangita ni Carmina. Tanagang.
Ay, lain na. Mura magminteryo ang kamingaw ning baya. Nang Milay, Day, ayaw ba biyahe ang telepono ha? Mamasintag doon ay manawag aron. Maoy mo tultol na to hain si Carmina. Humaning among pagabuhato ni Kang. ha? Ako gyud mo ay nasayop nang. Nalimot ko nga tao di ay ang akong bana. Nga nagkinahanglan og pagsabot sa iyang kahuyang. Day, nalipay kay ko, Day. Nga nagkauli na ang maayo ninyong kahimtang. Onya, kamo na'y mangita ni Day Carmina? O nang, magpakopya mig daghan sa litrato ni Carmina. Ang uban among ihatag sa presinto sa pulis. Ug ang uban among ipapilit sa pusti sa suga. Patabang ako papilit, Day. Nang dili ka na lang sabay. Basta maulagi. Ayaw lagbiya igid ang telepono. O kung doon ay manawag, tawagahin ko sa cellphone ha. Sige, Day. Day, hinahinay na rabang mitikyop ang kangit-ngit. Maugid na akong gikahadlukan nang. Nagbasol ko nang, uy. Ganong nagpadaog ko sa akong garbo. Dili mo angay mahayan ng imong kaugalingon, Day Paula. Kunwa pa ko magpadaog sa akong garbo nang. Diligid ko mo ato sa akong abogado aron ipaanal na ko ang among kasal ni Kang. Taurasad ka, Day, nga nagpadaog sa imong kahuyang. Katong papeles sa annulment. Maoy nakaingon nga nung gilayasan mig anak. Mao nga ipanumpa ko nang. Sa higayon nga mahibalik na mo ang among anak. Piyangon ko na lang ang akong mga mata. Sa higayon nga mutukar ang kahuyang sa akong bana. Ako na lang siyang sabton. Mo sakripisyo masad ko no si Dong Jason, Day. Kontrolahon na gyud ko no niya ang iyang kahuyang. Ay, bisag ako, Day, uy. Wa gyud magdahom nga naingon ni ana si Dong Jason. Kagwapo niya, og nindot pagyug barog. Pero Nahadlok ko nang. Nga bisag unsa og kontrolar ni Kang ang iyang kahuyang. Wa say mahimo. Kay kabahin kini sa iyang pagkatao. Gang, malagaw na ta. Dong, ibalik in taon din ang ako pinangga, Dong. Kung gimingaw ka sa mong anak nang, labaw pa mi. Labaw pa ko. Mahal ko nga akong anak. Importante na ako nga akong pamilya. Naibaw ko ni anak, Dong. Pero, Labala ka sa akong matuon nga pagkatao? Dako ang akong pagtuon na nga sakit ning akong giantos. Ug kay sakit, mahimo makakita kong tambal. Aron ni mamaayo. tabangan ko kamo sa pag-ampo, Dong Jason. Gusto kong ipasigarbo ko sa akong anak nang. Busa, buhaton ko ang tanan aron mahatag ko ang katumanan sa pangandoy sa akong anak. Gang, malakaw na ta. Tingalig magabian tag maayo. Basta lang ha. Ayaw gyud biyahe ang telepono ha. Day, ako nang buhaton. Og mutabang kog ampo, Day. Nga ibalik ninyo din si Day Carmina. Ma, Unsa may nahitabo nimo? naglibog ko, ma. Naglibog ka? Asa mo pangita si Carmina? Ma, Nganong maglibog pa man ka? Wa ka man ka masayod, hailon paingon si Carmina. Ay, nagbasol baya gyud ko sana. Nganong wa na lang ko musugot nga mientras tanto, anhi tauna papuy si Carmina. Uyab banggod mong duha. Tigalig ikiha ka nilang kidnapping. nahibaw ko, ma. Kung hain ron ang akong bebs. Onsa? Pero hugot kong gipinahan sa akong bebs, ma. Nga dili ko tug-anan ang iyong parents. Bisag si Nanay Milay. Dili siya gusto nga mahasol. Kung maadugod ang iyong mama o papa, maglibog siya kinsay iyang tuhuan. Dili maayong inyong gibuhat. Mahimong nabuang nga ron sa pagpangita niyang iyang papag mama. Mo'y gusto sa akong bebs, ma. Nga matimbang-timbang niyag maayo ang gitambag sa pari. Nga mo'y iyang gipangayuan og tambag.
Tingali ikay mahayan sa iyang mga ginikanan. Simba ko dunay daotang mahitabo ni Carmina. Sa pagkaroon, ma, tuwa man ang akong beb sa dormitory. Nga giduma ni Auntie Leia. Dili siya maunsa dito. Nag-auman ako grocery. Human sa akong pagpakiksulti ni Lord. Murag nahayagan ang akong una-una. Husto si Father. Dili makabuot si Papa siyang kapalaran. Dili siya makapalipad kung sa may kabubuton nga gihatag kaniya sa tuwa sa langit. Mahal ko nga akong Papa. Ug mahal ko sab si Mama. Ugma sa buntag. Ako silang tawgon. Aron ila kong kuhaon din Mingit-ngit na gyud. Nakapapilit na baka sila sa Dong Jason ug Day Paula sa poster nga may litrato ni Day Carmina. Ay, Diyos ko. Tabangiin taon sila. Aron nila makitaan ang ilang anak. Nakakaon na baka taon tos Day Carmina. Milabay ang paniod to. Kung karon ting panihapon na. Nagbasol yun ko eh. Nganong giintrigahan ako si Day Paula aron panidaan si Dong Jason. Dili unta magdako ang pagduda ni Day Paula. Ay, pero maluoy man sad ko niya. Nga giilad lang siya ni Dong Jason. Daoy, nganong nanghilabot man sad gid ko eh. Kinig jud akong baba. Bida gid ni mo baba ka. Kontrabida gid kay kang baba ka. Ngit-ngit naman, gang. Mikaw ba na sa pangakong dughan? Nakakaon na ba kain taon si Carmina? Kinala makasugod na ta sa pagpapilit ni mga posters nga may litrato sa tong anak. O, gigutom ka na? Mga unong na ta? Dili maton ang pagkaon, gang. Tungod sa pagsigi ko guna-una sa atong anak. Papustan sa natong pagkaon ng atong anak. O sa atong kalibutan. Mukalit siyang panawag aron magpakuha. May pagkaon dahil nga ikadalit niya, di ba? Gigutom na ka? Wa, God. Pero murag wa pa ko'y paniod to. Dili maayo nga mawal ang tagkusog sa pagpangita ni Carmina. Wagit kahay kasayuran si Franklin. Kunain rin si Carmina, gang. Miyad tumi sa ila. Mao sa iyang pag-abot. Huy-huy ang iyang abaga. Miadto ka di ay? Maumay akong duda nga dito taguin ni Franklin si Carmina. Nasukugan itong inahan ni Franklin. Malipay ko kun tuwa dito si Carmina, kang. Unsa? Aron masiguro gid nato nga makakaon siya. Nga luwas ang atong anak. Pero murag wa man siya dito. Pasudlon gani unta mi si Ben. Sige, gang. Mga ulang una ta. Wa pa man day kay paniud to. Di lang ta maglugay, gang. Kaindot sa mo memories nila ni Papag Mama. Sa dito pa ni sa Hong Kong. Kung tinuod man nga, doon na siya split personality. Mahimo ko siyang sakton. Kaya wa man niya pasagti. Wala ko na siya magandoy nga maangko ng akong boyfriend. Dili sa mahimog ako'y maoy musakripisyo. Pinaagi sa pagpalayo ni Bebs o sabto ng pagbati ni Papa. No. Kung sabton kong panginahanglan ni Papa sa akong Bebs,
Si Mama sa mo'y mag-antos. Nahinumdum ko sa gitambag ni Father. Nga dili angay kasilagan si Papa. Tugod kay mauni gihatag kaniya siyang kapalaran. Basta ugma sa buntag, magpakuha ako inigmatan ako. Sila dayon mo'y akong tawgon. Unsabay na hitabo nimo. Andam ng atong panihapon. Sige ka man lang kung tanaw sa imong cellphone. Guilty mo ko, ma. Tungod kay wa mo pahibaw ang mga ginikanan ni Carmina, hain ron siya. Oo, ma. Nagilty ko sa imong giingon. Natingalig, unsay mahitabo niya. Ako gimabasol nga nung wa ko sila pahibaw. Maugid na'y mahitabo, son. Pero, hugot magud nga mibaod ang kong bebs nga dili na sila pahibawon. Iya pa ko nang hunaon-naon. Ang ako, manggod, son. Nga mahimong nabuang naruguna-huna ang iyang mga ginikanan, hain na ron ang ilang anak. Kung nakakaon na baka ni. Ako namang gitugon si Auntie Leia, ma, nga dili pasagdan si Carmina. Ang iya lagi intawong mga ginikanan. Ma, Sahi baon niya, kung kami si Papa ni mo mahitabuan sa ingon ni ining panghitabo. Makabuang ang paghuna-huna, nak. Unsa na'y nahitabo sa ilang anak. manawag kong nanay Milay, ma. Gusto ko masayod unsa na gibuhat nila ni Tito Jason o Tita Paula. Oy, maayo kay na nawag ka, Franklin. Unsa man, nahibaw ka naghain ros day Carmina. Nay, Naluoy ba yatang ko nilang dong Jason ug day Paula? Nagkauli hinoon silang duha ug ilarong gipangita ang ilang anak. sila mo'y anging mahayan sa nahitabo sa kong babes, nay. Dong, dili na kinahanglan nga magmahay-mahay pa o magbasulay ni higayon na. Ang importante, nga masayra na to hain karos de Carmina. Ug maayo ba ang iyang pagkabutang? Hain man di sila si Tito Jason o Tita Paula, nay. Nangita yung taon sa ilang anak. Nagdato silang litrato ni de Carmina, aron pakopyahan og daghan, unya ihatag sa presinto sa pulis. Og himuan nilag poster, aron mo ipapilit sa mga poste, o bisag asang lugar nga mahimong may makailan ni de Carmina. Kaluoy ko din nila. Oh, loy gid kaayo, Franklin. Tinud-anay yun nilang gimahal ang ilang anak. Ikaw, padayon ka bang nangita ni Day Carmina? Padayo, nay. Dili ko mohonong, nay, sa pagpangita niya. Hangtod nga madako siya diha sa inyo. Kumusta na karon si Mama? Wa ka siya magsigigilak. Iya ka akong gipagita. Gimingaw naman hinuon ko nila. Ako ba kang tawagod si Mama? Na-touch kayo ko siyang message. Kung nakakauna ba kayo ko? Ginoo ko! Ang sarang ano ba? Sunog? Second floor? God! God, di ako support floor! Kinala makagawas ka din eh! Ginoo ko! Ay, magkagapit ang sunog! Tabang! Tabang! Ang ako cellphone. Gikan sa kong Auntie Leia sa dormitory. Ante, gano'n na nawag ka man.
Manulaw niya tagang sa mupilit din mga poster. Pero ato silang tabangan aron masiguro gid nato nga gipapilit gid nila ang poster. Sige, Gang. Oh, Gang! May sunog man tingali. murag dul ra man tingali dinhi ang sunog ang. Kay kalyat ramang mihunong ang sirit sa bombero. Gang! Gikulbaan man ko, Gang. May bagtingan ako cellphone, Gang. Hinautong tanga si Carmina na ning nanawag. Tubaga dayon gang. Si Franklin may nanawag. Oh, unsa? Ambi ang cellphone. Kadiyot lang. Franklin, nga nanawag ka man. Imo na nakitaan si Carmina? Tita, ang dormitory nga gipuy ani Bebs, nasunog. Unsa? Nasunog? Unsa? Ako'y tubag. Unsay nasunog, Franklin? Ang dormitory nga gipuy ani Bebs, nasunog. Kana tingali gulungan sa mga bombero. God! Makita din ang aso. Muna dito. Muwato sa ko, aron maluwas ang akong Bebs. Gang, ko ang cellphone. Ako nga tunan himutangan sa sunog. Sumaya ko buhaton. Huwag ko makatulong sa fire exit ni Mount Dormitory. Bala na. Mauban lang sa mga nagdinaganay. Pa, luwas sa intaon ko. Mga kabagay ko. Minawag ko ni Papa. Oh my God. Huwag ko madama kong cellphone. Pa! Pa, tabagay ko! Gang, unsa may mo buhaton? Gang, gipituhan ka sa pulis, oh. Dili ta mahunungon din. Kinala maluwas ko ang akong anak. Ayaw na lang pamugos, Gang. Ibalhin na lang ni sakyanan. Tawag ito na sa pulis, oh. Oh God! Kalayo na niya na. Dako na kay kayo, gang. Tingalig, upang magkagawas ang ato anak. Sige na. Musamot ang kadugay kung di ka mapatuo. Shit! Asam ka kumungagi aron luwason ako nga akong Bebs. Dili na siya matubag sa matawag. Si Tito Jason ko nang migaw sa auto. Ako siyang duulon. Tito Jason! Franklin! Asa nagyanan paingon sa dormitory? Kananiha, Tito! Dili ka lang. Ayaw biyay si gang. Tita! Gang! Pagbantay! Tita! Franklin, ang akong anak. Ako nga paso si Tito Jason, Tita! Ako siya tabangan sa pagluwas ni Bebs! Dili ka lang, ha? Luwasan ang taon ninyo ang akong anak. Ibalik si anak ko. Nakita nga akong anak! Ako siya luwas. Hain din niya ang fire exit! Tugali ko ninyo! Hain din niya ang fire exit! Pa! Pa, tabagin ko! Huwag ko masaya na sa kuwagi! Huwag ko masaya dahil ng fire exit! Salamat nga pa makani sa kayo kinidapita. Pusod ko. Para maluwas ko nga akong anak. Labing siguro. Muna yung fire exit. Oh, pulos mga babae ang layat gikan yan ng fire exit. Anak ko niya agi. Dili pa init kinidapita. Kauban ka sa Carmina sa mga babae ang layat. Carmina! Carmina! Ginoo ko. Pati ko nagkainit. Pulis na asong akong mahanggap. Pa! Pa, tabangin ko! Si Papa nun! Si Papa Jason! Pa! Pa, di anak ko!
Salamat, Diliak. Dali na yun. Misal ka na ang kayo. Mabalik mo pa! Itapon ni sa imong ilong anak. Aron, dili mo maanggap ang aso. Salamat pa! Dali na! Magdalit ang mintras, dili pa. Gapog kinigapit na. Ayaw pagbuhin ako. Dali! Niadihin na nga ang tuwa sa taas. Mayuntag, kaupa nila si Bebs. Nakitaan ba kasi ni Tito Jason? Bebs! Bebs! Salamat. May mga bumpiro sab nga misaw sa nangambak. Bebs! Hain mo ko! Niyan na ta sa parigsit, anak. Mamak na! Ikaw yung nagambak. Sige na. Si Babs siya! Isa ka lang tayo! Bebs! Sige na! Ambak na! Sige na! Sige na, anak. Sige na. Ikaw di ay pa! Ikaw yung nagambak. Si Franklin magkatungi mo na dungog, ha. Bisangpit ni mo. Iyak kang masaho. Pa! Kitang ko magdugan og ambak! Dili na mahimo, anak. Tigalig, masangit, ha. Sige na, ambak na. Dahil sa mga bumbiro nga, nagatan mo. Dugan lang ko tamba! Sige na, anak. Kung dili ka gusto nga, akong itukmod. Sige na, ambak na. Nagpahingo na din yan kayo. Babs! Babs, mabak na ko! Salamat. Gamigyan dam din puma ang mga bumbiro. Ako na sa mo ambak. Si Papa! Si Papa na huwag na nagkaway! Pa! Luwas na Italia si Papa! Wala ka, Bebs. Kung ano yung mga bumpiro aron, kuha mo si Papa ni mo. Iyay, gikuyawan ko da. Kusog masad ang kuba sa kundugan. Kitsa makaning nanawag. Ay, si Day Paula ang nanawag. Day, inyong nakitaan si Day Carmina. Di siya ba naman sa ospital, Nang? Ha? Hospital? Nang, abiyerto matigali ang among kwarto. Kuha ka tong akong baga puti. Og dadalhin hinang. Gamay ra ning dala kong kwarto. Sige, Day. Hain mo mga ospital na. Ma, sorry. Wa kay sa anak. Nahibaw man na ikaw, Franklin, kung nahain si Carmina. Pero wag yung kamutugaan na mo. Ma, ako mo imibaon ni Babs nga dili mo tugaan hain ko. Gikan sa ato, may diretso ko sa simbahan. O niya, may gikasulti kong pare. O kang iyang tambag. Midot sa akong kasing-kasing. Uman sa mo parisulti ni Father. Nanawag ko ni Babs og napatabang asa ko mahimong matog. Ni anak lang gabi una. Kay gusto ko eksamino ng akong kaugalingon. Madawat ko magitambag sa pare. Matugid ako niya sa dormitory, diin ang iyang iyaan ni Babs, nga madri mo nagduma. Mahal ka kayo ni Papa ni mo, anak. Hinibaw ko ni anak, ma. Nganong kisuot man sa ICU si Papa. Nakahanggap magkunong tagang aso si Papa ni mo. Nahadlok sila nga tigalig. Tigalig na suffocate si Papa ni mo. Nga nalumos sa dagang aso ang iyang kasing-kasing. Kikinahanglan ko sa Papa, ma. Kinagduha mo ay nagkinahanglan niya, anak. Nak, gikamay na sa doktor.
Ikaw ba pag-ayo ang akong tughan? Misinas ang doktor, ma. Nga kita nang duha mo'y pasudlon. Tanadayon, ma. Pagkaksa ko na niyo. Kang, Ma, fight pa yao. Maria, mo paglawas na ko sa kayo. Mahal ka kay nako, anak. Kamong duha ni mama nimo. Andam na sabi mo sabot si mama sa imong kahuyangan pa. Ayaw lagi nibiyain si mama pa. Aron matuman ang akong pangandoy nga dili ko gusto mamahimong produkto sa broken marriage. tinuod ang gisulti sa atong anak, Kang. Amo ka ng sabton. Pagpakabuhi lang, aron mahibalik ang kamalipayon sa atong pagpuyo. Tabangi ko ninyo sa pag-ampo. Tawagon ako ang doktor. Kinahanglan maluwas si Papa nimo. Pasok lang kamatayon. Hindi kinahanglan kay ko nimo. Hay naman sila sa day Paula ug day Carmina, ha, Franklin? Gipatawag man sila sa doktor, nay. Tuwa sila sa kwarto ni Tito Jason. Hay man day si Dong Jason. Tuwa sa ICU, nay. Oh, Kanang dapita na, nay, oh. di ta makasud. Wala, Dinaganay mo ng mga nurses. may nahitabo ka ni Dong Jason. Uy, nanggawa sila si Tita Paula o akong babes, nay. Ako sila sugaton. Kitang duha mo imong sugat nila. Ginoo ko in town. Walang ito daw tang nahitabo ni Dong Jason. Babes! Babes! Ano sinihita mo? Day, Atong iampo si Gang nang tabangi mig paghangyo sa tuwa sa taas nga maluwas in taon si Gang. dali mo. Pangitaw na to ang chapel din, he. Aron na to dito magampo. Sana, babes. Babs, Umana kagampo, babes. hangtod karon. Pagahitanawan pa na akong kalisdanan nga gisagubang ni Papa. Aron makaabot lang yun sa fire exit. Babes. Abi ni mo. Nagplano ko nga magpalayo din, he. Nga naman. Murag, dili bagid panahon na aron unahon na to ang atong duha ka bagbati. Kinang nahitabo nimo. Sinyalis nga nagkinahanglan pagita sa atong mga ginikanan. Asa ba sa kapaingon? Dawato na lang ako ang offer sa igsuon ni Papa. Nga muadto sa Manila. Ug mutabang sa iyong negosyo. Samtang mupadayon ko sa akong pagduon. Imo na kong kalimtan. Di ko ka na mahimo, babes. Ikaw mo igipitik sa akong kasing-kasing. Ika'y na nag-iya sa akong kasing-kasing. Tubaga lang akong tawag, ha? Kung mingawon ko nimo. Babs. Ayaw na paghilak. Para ragid na to ang akong buhaton, babes. Sorry ko. Nadili ko ni mo ikalimtan.
Babs, dili tagad kayo kalimtan. Oh, more CPR 10 times now. Time of death. Oh, no. Oh my God. Wow! Ready na ang akong gang sa pagtambong sa graduation sa atong anak da? Proud kay ko gang sa atong anak. Mas labaw siyang proud ni mo, gang. Ikaw gud kuno ang iyang hero. Yatong higayon na gang. Murag na challenge sus kayo. Ako silang gihagit nga dili nilang mabiktima ang akong anak. Kay do na pa'y papa nga mula ba niya. Og midaog kagid kang. Pero giluboksab ang akong dughan sa kahadlok. Sa dihang nangingutas ka. Matod sa doktor, itakda na unta niya ang imong kamatayon. Abi nimo, mao tingali itong higayon na nga nagbaktas ko sa dapit nga ambot. Huwag ko masahid sa tong dapita. Kutas. Nagkadusingot ko. Pero, unya, may kahayag nga bibanwag sa kong agyanan. Gimilagruhan ka? Huwag ko makasabot. Unya, giduol ko sa tao nga nagputi. Gipabalik ko niya sa agi. Kay dili pa kuno akong panahon. Unsa? Bitaw gang? Unya ako siyang gihangyo. Nga kung iyaman kong pabalikon sa kalibutan. Kinahanglan, gado na siya usbon sa akong pagkatao. Unsa may iyang usbon? Ambot lang ka ha. Wa man siya musanong sa akong hangyo. Monalay akong namatngunan nga nagkabuang ang mga tao sud sa kwarto sa ICU. May mitabon nga habol sa akong naong. Pero ilalasan na yung kalit nga gikuha. Mautong nakaingon ang mga nurses og doktor kang. Nga usa ka milagro ang nahitabo. Nga sa dihang mihatag na untag oras ang doktor sa imong kamatayon, mibalik ang pinitik sa imong kasing-kasing. Gang, kining ikaduhan ako kinabuhi. Dili ko na kiniusikan pa. Ug kamuragid si Carmina, mo'y akong tagan-an ini. Kagwapa sa akong alaga. Ang ayan ka nagsulob sa imong tugad ay. Tinuod, Nay? Na, mangutana pa man ka, oy. Mahigpit untang akong kalipay, Nay. Kung makatambong nga akong beb sa akong graduation. Wa ni mo siya pahibaw karon nga inyong graduation? Gipahibaw, Nay, uy. Tingali sa day og nagdungan ng inyong graduation. Human na mong ilang graduation, Nay. Ay, mao ba? Gimingaw na ba ako sa akong bebs, Nay? Imagine, 5 years nga sa video call rami magkita ay. Buhong mansad ka sa pagmahal sa imong papa ug mama. Wa masabi noon ko magmahay, Nay. Mo ni mag-isulob sa akong graduation, Nay? Bati? Nindot, Nay, oy. Wag ko busugot nga, dili kay uban sa pagtambong sa akong graduation. Apil gid ka, Nay. Gang! Oh, kasi ba nahitabo ni mga mura ka nakakitag multo? Naa sa silong si Franklin, gang. Nga naman ko na siya. Pasak Gusto sa tingali siya mutambong sa graduation sa iyang babes. Dili ka masuko? Gang, ang kalipay sa tong anak, mauray importante na ako. Sige na, padayon na si Franklin. Nakasiguro sab ko nga naghinam-hinam ang atong anak nga makakita sa iyang babes. Aw, kita na lang duha mo sugat Franklin.
Tito Jason, Tita Paula, mahimong... Mutambong ka sa graduation sa imong babes? Ngano dili? Salamat ito. Daghang salamat ninyo. Nahibaw bang imong babes nga moanhi ka? Wa, gusto ko siyang sorpresahon. Oh, kung mao na, sige. Tago una. Kay amo na nga pagkanaw ko ng imong babes. Gang, Gang? tawagan sinang Milay. O pagkanaugan na sila. Ipahuhay lang sa pagkanaog ang atong anak. Aron doon na impact ang sorpresa ba? Sige, Kang. Ako nang tawagon sinang Milay. Ngano ikaw mo gimuo, nanay? Aron doon ay makasao nimo kung madusmo ka. Oh. Ganihan na din mo nakuwat na ako din pa, ma? Hangtod sa ko, Bebs. Galing na lang napaabot ni mo. Babs! Bebs! Habi na kong imo na lagi kong kalimtan. Mahimo ka na. Okay. Tingalig mawahi ka na yun sa inyong resissional anak. Frank, Tito? ika-drive sa auto. O ikaw sa banak, to pare si Franklin. Samtang kami sigang, o sinang Milay, aris loyo. Nagnanay naman gud ka nako dong. Natakdan ka. Naibog ko nila nga musangpit ni mong nanay. Tito Jason, musugot ka nga magpakasal mi si Bebs. Doon mo ko'y trabaho. Masuko man gani kung dili nimo pagkaslan ng akong anak. Ikaw ang iyang kalipay. Dili kinahanglang dunay mo sakripisyo aron ang kunato ang matuod nga kalipay. Kay ang tuwa sa langit mo'y naglatid sa atong kapalaran. Og dini manghigala natapos ang atong sugilanon. Kinsay mo sakripisyo. Gisuwat og ubos sa direksyon ni Baby Farida Salgado. Spinner Ariel Mancao. Recording editor Lloyd Gabiana. Soundman Ricky Garing. Apa sa dili pa kami hingpit manamilit, ani ang mga artista nga naghatag kinabuhi ni maong sugilanon. Sa papel ni Paula, Carol Marie Hikain. Jason, Randy Padayaw Suson. Franklin, Jeffrey Gabonada. Carmina, Jaylee Haka. Sa papel ni Milay, Cecil Danyusos Cabrera. Sangan sa RMN Drama. Dagang salamat sa inyong pagpaminaw. God bless us all. Okay, salamat kayo no mga kapalowers no, mga kalisteners no. Nahumala dyan no, ang sugilano no na kinsay masakripisyo. O palihog day ko no, o subscribe sa ako ang YouTube channel. Nagdaghang kayong salamat sa inyong pagkanunayong pagpaminaw.